Good evening sa ato nga mga hinigugma, nga mga higala o mga kaigsuunan nga nagapadayon sa pagsunod sa ato nga programa sa madagabi My Journey with God sulod sa 40 ka mga adlaw. Ako nagtuo nga dili coincidence, nga dili salagma, nga kamo nagasunod sa atong programa nga nagatanaw niini. Kay ang ato gayod nga Ginoo sa iyang balaan nga espiritu maoy nagatandog sa matag usa kaninyo nga maminaw siyang pulong ug maglakaw kita kauban kaniya sulod sa 40 ka mga adlaw. Ang ato nga makaigsuunan dinhi sa tibok Mindanao, sa Visayas, sa Luzon, and the international community, the Lord will bless us all sa magapadayon kita sa atong pagtuon siyang pulong ning takna sa kagabion. Niining gabiuna ang ato nasad nga tupiko na ilalom niining ato nga general theme, Bible and Inspiration. Atong niagi nga gabi ipagyod, the origin of the Bible, nisunod ang truth about prophecy, o niya misunod ang creation and inspiration kagabi. Kung karon nga gabiuna, ang ato nga pagtuon, can the Bible be understood? Mao ni pangutana alang sa matag usa kanato. Masabtan ba nato ang pulong sa Dios? Masabtan ba nato ang Biblia sa ato kini nga basahon? Abi ninyo, adunay tipik sa kasaysayan sa tibuok nga kalibutan nga ang Biblia dili ipabasa sa ordinaryo nga mga tao. Ang makabasa lang niini kadto lamang mga edukado, mga ilang gituhuan nga maora ang makasabot. Pero abi ninyo mga higala o mga kaigsuunan, ang tuyo sa Dios nga kita way gipili maordinaryo edukado bisan pagani o gamay nga bata. Kon makahimo na siya pagsabot, makahimo na siya pagdistinguish sa dautan o sa maayo, siya makasabot na sa pulong sa Ginoo. So, can the Bible be understood? Now, niini nga gabiuna, akong ipadayag kaninyo, ang 5 kapaagi nga sayo nato masabtan ang pulong sa Ginoo. Kay pinaagi niini sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo magiyahan ta og dali ra nato makatunan ang iyaha nga pulong. Ania ang una nga paagi. This is the basic role kung magbasa kita sa pulong sa Ginoo. Matud pa dinhi, study the Bible reverently with a sincere desire to know and to practice truth. So magtuon kuno kita sa pagbasa sa pulong si Ginoo, tun-an nato reverently sa ato pa diha sa pagka-Dios nun. Sincere, kanang tinud-anay gyud nga handom, desire, nga atong makaplagan ang kamatuoran ug unya ato nga makinabuhian. So dili lang di ay tun-an, dili lang di ay nato handumon nga makahibaluta sa kamatuoran, kundili atong i-practice, atong kinabuhian ang kamatuoran. That is role number 1, paagi numero 1, nga makasabot kita sa diha nga tukion nato o estudyuhan nato ang pulong sa Dios. Unsa man ang kamatuoran? Muni una natong hatagan sa pagpamalandong. Ang kamatuoran sumala sa John 17 verse 17, sanctify them through thy word. Balaan na sila Ginoo sa imo nga kamatuoran. Thy word, ang imong pulong, mao ang kamatuoran. So ang kamatuoran, mao ang pulong sa Dios. Nga atong tun-an sa usa ka diniyos nga pagtuon, sa usa ka dako nga handom nga masabtan nato ang kamatuoran, ug unya ato nga makinabuhian ang kamatuoran nga ato nga gibasa gitun-an. Unsay giingon sa padayon ni Juan sa Juan
chapter 7, verse 17. If anyone, kung dunay usa ka tawo nga musunod sa kabubuton sa Ginoo, he shall know the doctrine. Iya kining mahibalan ang pagtulunan. Kung kini iya ba sa Ginoo o kung kini gisulti lang ba sa usa ka tawo. Sa iya lang kaugalingon nga pangunahuna. So kung ikaw di ay nagsunod ka sa kabubuton sa Ginoo, makibaluyog ka nga kini pagtulunan ni si Ginoo. Unya kung naay musulti nimo o mga lahi nga mga pagtulunan, imo po na masabdan nga dili niya sa Ginoo. Kay nga naman, ang Ginoo magiya kanimo nga dili ikaw mahaylo, nga dili ikaw mailad sa mga tao nga wala nagsulti sumala sa kabubuton sa Ginoo. So, importante, kung magtuon ta sa pulong sa Ginoo, masabtan nato kini. Unya, mahibalo po ta, o kanang nagsulti ka nato, wala ba nagsumikad sa pulong sa Ginoo. Usa sa mga prinsipyo nga kinahanglan atong buhaton sa magatuon kita sa pulong sa Ginoo mao nga iabli nato ang ato nga mga mata. Iabli nato ang ato nga mga pangunahuna. Unya makita nato ang mga kaybulungan nga butang nga gipadayag sa Ginoo pinaagi sa iya nga kasuguan. So when we read the scripture, sa ato ding diligently, religiously, mga kaigsunan, mga higala, tun-an ang pulong sa Ginoo with open eyes, with open mind. Nga ang Ginoo mo istorya sa tua, pinaagi sa Biblia, pinaagi sa iyahang mga sinulat, o pinaagi ni ana atong mahibalan sa hingpit ang pulong sa Dios. Nung sa giingon ni Pablo ngadto kang Timoteo, sa ikaduha nga Timoteo 2, versikulo 15, study to show thyself approved unto God. Magtuon ka sa pulong sa Ginoo nga makaplagan ka nga kahimutan sa Ginoo. Kay ang usa ka magbubuhat, kinahanglan dili maulawan. Nga ang iya nga pagtulo sa pulong sa Ginoo na insakto. I-study. So, mga higala, mga kaigsunan, tun-an nato ang pulong sa Ginoo. Unya sa dihang matun-an nato ang pulong sa Ginoo, ato ning i-share sa uban, insakto gyud. Dili mahimo nga kuhaan, dili mahimo nga kulangan. Ug labaw sa tanan, ang tuyo sa ato nga pagtuon, mahimut-an ta sa Ginoo nga nakatunan gyud nato og unsa ang tuyo niya nga angay nato nga masabdan. So mao kadtong mga higala nga ang una nga paagi nga tun-an nato ang pulong sa Ginoo reverently. Unya sa diha nga ato kining tun-an, ato kining kinabuhian. Ani anak kitsab kita karon sa ikaduha nga paagi. Nga masabtan nato ang pulong sa Ginoo. Kay mao may gitubag nato ang pangutana, masabtan ba nato ang pulong sa Ginoo? Ikaduha nga paagi. Accept the Bible as God's voice to you. Dawata ang pulong sa Biblia nga mao ang pulong sa Dios para kanimo. Nga ang Biblia mao ang pulong sa Dios nga maoy mo istorya kanimo o kanako. Kay nga naman, ang Biblia iya kini nga pulong si Ginoo nga gisulat sa mga propeta, gisulat sa mga tao nga balaan o gisulat kini nga mensahe alang kanato nga tanan. So accept the word of the Bible nga maoy pulong sa Dios para kanato. So muna ang ikaduha nga paagi. Unsa man ang giingon ni Ginoong Hesus sa iyaha nga mga katawhan. Nag-ingon siya kanato, sumala ni Juan sa 1 versikulo 27, my sheep hear my voice. Ang ako kuno nga mga karniro,
ang iya nga mga karniro maminaw sa iya nga pulong. Og nakaila kaniya, og unya musunod nga na kaniya. Ang pangutana, ikaw ba higala? Ikaw ba igsuon? Ikaw ba nga naminaw karon diha sa imong telebisyon? Ikaw ba nga naminaw diha karon sa imong FB, sa imong YouTube? Katawhan ba ikaw si Ginoo? Nagtuo ako nga katawhan ka si Ginoo. Kay niya ikaw naminaw kaniya sa iya nga pulong. Kay matud pa si Ginoo, ang ako nga kaniro maminaw sa ako nga pulong. Musunod kaniya, nakaila kaniya. O sa versikulo 28, si Ginoong Hesus na padayon pagingon, and I give unto him eternal life. Tagaan kita niya og eternal life. Kadtong maminaw sa iya nga pulong, musunod kaniya og nakaila kaniya. Tagaan niya eternal life. And these shall never perish, dili sila mawagtang, neither shall any man pluck them out of my hand. Kuna atas sa kamot ni Ginoong Hesus, walay ni bisan kinsa nga makakuha kanato diha siya nga kamot. Higala, igsuon, ibutang nato ang atong kinabuhi sa kamot si Ginoo aron dili kita niya maagaw og mao nga tun-an nato gyud ang iya nga pulong og sabto nato iyang pulong aron dili kita mabulag nganha kaniya. Ang unang Tesalonica 2 versikulo 13 nagaingon, for this cause also thank we God without ceasing. Lungod niini nga kausa among gipasalamatan ang Ginoo sa walay paghunong. Kay ngano man, kay inyong gidawat ang pulong sa Dios nga inyong gidawat kini dili sama sa pulong sa mga tao, kundi inyo kining gidawat nga kamatuoran nga maoy pulong sa Dios nga dako og kahimuan sa inyo nga pagpangalagad. So ang pulong sa Dios matud pa ni Pablo, oy kamot tagat Tesalonica, bulahan kayo mo kay inyo nga gidawat ang pulong sa Dios dili sama sa pulong sa tao kundi pulong nga gikan sa Dios og dako ni og kahimuan sa inyo nga kinabuhi sa inyo nga pag-alagad kaniya. Mga higala, ang ikaduha nga paagi nga atong tun-an ang pulong sa Dios mao ang pag-isip nga ang Biblia iya nga pulong nga nakig-istorya sa matag usa kanato. So God is speaking to you. Niining gabion na sa iya mga pulong sa Biblia nga atong gibasa. Ako igo lamang nga nagbasa kaninyo siyang pulong, nga nagsulti siyang pulong ug siya ang nakigsulti kaninyo nining gabion na. Ikaduha nga paagi. Ikaduha nga paagi nga ikatulo nga paagi sa ato nga pagtuon sa pulong sa Dios nga atong masabtan. Kaniya ang ikatulo. The Bible is its own best commentary. Ang Biblia na ay siya kaugalingon nga komentary. Nga dili ta magkalibog-libog. Nga gitawag ni siya nato nga the Bible interpret itself. Nga ang Bible mo'y nag-interpret, mo'y naghubad sa mga butang nga daw murag malibog ka. Muna ang ikatulong nga prinsipyo, muna ang basic rule, muna ang ikatulong nga paagi. Nga dili ta maglibog-libog, di na gani kita kinahanglan pag uban daghang mga komentaryo. O dili na kita uban maminaw pa sa uban nga mga tao. Kay ang Biblia, kung ato lang basahon, mutubag sa daghan nato nga mga pangutana. How can one find the truth on a particular subject? Very important nga pangutana. Kung ang usa ka tao magtuon o usa ka suhito sa Biblia, masabtan ba nato ni? Unsa man ang paagi nga pagabuhaton? Ang tubag si Pupita Isias nagaingon sa mga kapitulo 28, versikulo 9 o 10. Whom shall with its knowledge? Asa man namo itudlo ang kahibalo? And whom shall he make to understand the doctrine? Kinsa may among pagpasabton sa pagtulunan? At
them that are weaned from the milk, kana bang kadto sila nga ginapahulong na sa pag-inom sa gatas, gikan sa suso sa ilaha nga inahan. Kay ngano man, kay lagda ngadto sa lagda, o nya linya ngadto sa linya, o gonya dinhi madyutay o dito madyutay. Ingon ana ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Nga gikan sa usa ka sinulat sa usa ka alagad sa Ginoo, ato nang basahon dito, lagda patok sa lagda, ibabaw sa lagda, unya linya ngadto sa linya, og unya mukuha ta dito gamay, og mukuha po ta dito, og sa diha nga ato ni makita, makuha na nato ang kinatibuk-an sa suhito, sa topic nga gusto nato nga masabdan. So, ngano nga ang tun-an kadto nga manggialamo na, kadto nga naanay edad, kadto nga makasabot na, kay kinahanglan og makuti nga pagbasa og pagtuon sa tanan nga mga gisulat sa pulong sa Ginoo. So ingon ana ang paagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. O nga Korinto 2 versikulo 13, which things also we speak, nga kini mga butanga amo nga gisulti, dili pinaagi sa kaalam sa tao nga among gitudlo, apan gikan sa balaan nga espiritu among gitudlo, comparing scripture with things to spiritual. Gi-compare ang espirituhanon nga tupod sa espirituhanon. So, wala gisagol ang kalibutanon, espirituhanon ngadto sa espirituhanon. So, ingon ana ang pagtuon sa pulong sa Ginoo nga dili gyud nato i-mix sa mga butang nga kalibutanon, kay dili nato na masabtan kung ato sila nga i-mix, ato silang isagol. Muna nga nag-ingon ang alagad sa Ginoo nga kami nagsulti ini mga butanga dili sa kaalam sa tao, kundi gikan sa Dios. O gi-interpret o gihubad sa espirituhanon ngadto sa espirituhanon, aron ang tao nga espirituhanon makasabot siya sa pulong sa Dios. Una nga Korinto 2 versikulo 14, sa padayon, naiingon si Apostle Paul, but the natural man receiveth not the things of the Spirit of God. Dili sila makasabot sa mga butang espirituhanon gikan si Ginoo, ang mga natural nga mga tao, ang mga kalibutanon nga mga tao. Ngano man, kay alang kanila binuang ang iya sa Ginoo. O dili sila gyud makasabot sa mga butang nga espirituhanon kay sila kalibutanon. Kay kadto lamang makasabot sa mga espirituhanon nga butang, kadto usab nga espirituhanon ang ila nga kinabuhi. Ang ilang mga hunahuna espirituhanon. Muna nga usahay mag-Bible study ta sa mga tao nga wa mag-ila sa Ginoo, mausik lang ang ato nga panahon. Kay sige tang tudlo nila sa pulong si Ginoo, ang ilang mga butang, ang ilang mga nahuna, gibutang nila sa butang sa kalibutan, unya ato sang tudloan sa pulong si Ginoo, isa binuang mana. So muna nga dili sila makakaton. Pero salamat nga kamo mga higala o makaigsunan, ginatawag si Ginoo o masabta nato ang iya nga pulong kay kita espirituhanon, kay kita mibati nga gitawag sa Ginoo og ang iyang balaan nga espiritu anaa sa atong kinabuhi og masabtan gyud nato ang iya nga pulong. What was the method Jesus used when endeavoring to find the truth? Unsa man ang paagi nga gihimo sa Ginoo aron makaplagan ang kamatuoran. Nindot niya nga buhaton nato, nga sundon nato ang gihimo sa atong Ginoong Hesus sa iyang pagpasabot sa pulong sa kamatuoran. Ang iyang gihimo makita nato sa Lucas 24 versikulo 27. And beginning at Moses and all the prophets
He expounded unto them in all the scriptures the things concerning himself. Gikan yun kang Moses. Bodi pasabot nga ang mga sinulat nga 5 ka libro ni Moses sa Genesis hangtod sa Deuteronomy, ang Pentateuch, iyan ang gi-explain ni Jesus. Ang mga sinulat sa mga propeta, iyan ang gi-expound, iyan ang gipasabot sa iyang mga audience sa panahon nga dinhi si Ginoong Hesus sa kalibutan. Iyan ang gi-expound. O iyang gisulti nga kini mga butanga sumala sa giingon sa mga propeta nga nagtudlo kini mahitungod kanako. So iyang gi-expound. O inana po ang pagpasabot nato, ang prinsipyo nato, muna mubasa ta sa Genesis, mubasa ta dito sa Pinadayag, mubasa ta dito sa Salmo, o unya ato na siyang tanawon, sipungon nato, unya makuha nato ang kinatibuk-an nga mensahe nga gusto sa Dios nga atong masabtan o sa topiko nga gusto nato nga pagatun-an. Sa Lucas 24, kapitulo, versikulo 44 o 45. And he said unto them, si Ginoong Hesus nag-ingon kanila, these are the words which I speak unto you, while I was with you. Mao ni ang akong ipulo, ang pulong nga akong isulti kanyo, samtang kauban pa ako ninyo. That all things must be fulfilled. Nga kini mga butanga matuman gyud, which were written in the law of Moses, and in the prophets, and in all the Psalms concerning me. In verse 45, then open he their understanding that they might understand the Scriptures. So humanyag explain ni Jesus ang iyang gibuhat, giablihan niya ang mga nahuna sa mga disciples, sa mga tao nga naminaw sa iyang pagwali, aron ilang masabtan nga ang pulong sa Dios gikan sa Genesis hangtod sa Pinadayag or hangtod ni atong panahon nga dinhi si Ginoong Hesus sa kalibutan, kini nagsulti mahitungod ni Ginoong Hesus. Kay ang theme sa Bible is Jesus. Mga higala o makaigsunan, muna usa kay mga importante nga butang nga atong makaplagan sa pulong sa Dios sa diha nga ato kini nga pagatunan. Muna mubasa ta sa tanan nga gisulat sa Biblia, sabton nato kini subject for subject aron nga makita nato ang coherent sa mga pangunahuna nga magiyakan nato og maghatag nato og dako nga pagsabot sa gitun-an nato nga subject or gitun-an nato nga katuyuan nga atong masabtan sumala sa pulong sa Dios. Karon adto na kita sa paagi nga ikaapat nga atong masabtan ang pulong sa Dios sa yano ug sayon kayo. There should be perseverance in research. Unsay bud ipasabot nini? Kinahanglan magpailob ta sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Tagaan nato taas nga lugway. Kung mangiskwela bitaw ta, ang buhaton nato, natay mga assignment, mag-research ta, taas yun ang iugol nato nga panahon. Hangtod nga atong masabtan, magkuha ta og daghan mga resources. Nya anha pa nato masabtan ang ato nga subject nga gitun-an. So there should be perseverance, endurance, or kakugi nga magtuon kita, mag-research kita sa pulong sa Dios. Unsay gingon sa buhat 17 versikulo 11? These were more noble than those in Thessalonian, in that they received the word with all readiness of mind, and searched the Scripture daily whether those things were so. Ingon si Apostol Pablo, they are more noble. Ang mga Thessalonian mas mabuot pa. Kaysa uban nga mga Kristohanon ni adong panahon ni Apostol Pablo, kay nganuman, gidawat nila ang pulong sa Dios with readiness of mind, nga ilag yung gidawat ang pulong sa Dios diha sa ilang mga hunahuna. Unya, dili lang kay ilang gidawat ang pulong sa Dios
Diha sila mga hunahuna, kundi ilang gitunan ang Biblia. Giabli nila. O tinuod ba ang gisulti ni Apostol Paul? Tinuod ba ang gisulti sa mga disciples? Kung kini ba, sumala bagyod sa Biblia, dili sumala sa ilaha nga mga pangunahuna. Mga higala, maayo ni nga praktiso nato, mga igsuon. Basahon nato ang Biblia, aron atong sabton, dili kay kanunay lang ta minaw sa wali, unya wala nato susiha ang Biblia, na kung ang gitulo sayop, masayop sadta. Mao nga importante nga atong basahon ang pulong si Ginoo uban sa kakugi, with endurance, uban sa pailob, aron masabtan gyud nato o dili kita malingla sa mga tao nga maglipat-lipat sa pagtudlo nga instead maduol kita sa Ginoo na simang na hinuon kita ngadto sa kapildihan. So tun-an nato ang pulong sa matag adlaw. Basahon nato kini. I hope you have your Bible reading time every day. Nga makapamina mo sa pulong si Ginoo aron iyaha mo nga magihan. John chapter 5 verse 39, search the scripture for in them you think you have eternal life. Tinuod na. Pero ang pinaka-importante, that they are the which testify of me. Ang Biblia, ang pulong niya, nagpamatuod, mahitungod ni Ginoong Hesus. The theme of the Bible is Jesus and how He came and He died to save men. So Jesus is very important nga makaplagan nato sa ato nga pagtuon sa pulong sa Dios. Dinhi na ta sa atong ikalimang role. Ang katapusan, there is to be no adding or taking away from which the Bible says. So walay idugang, wala po'y atong kwaon, o unsang giingon sa Bible, maora gyud na. Way dugang-dugang, way pakapin-pakapin, o unsa na ang pulong si Ginoo, maora gyud na ang ato nga tuhuan o ato nga sundon. Pinadayag 22 versikulo 18, for I testify unto every man that heareth the word of the prophecy of this book. If any man, kung dunay tao nga magadugang ni ini mga butanga, God shall add unto him the plague that are written in this book. Kung dungagan na to, kung sa iingon sa pulong si Ginoo, iyang dungagan ang hampak nga gisulat ni ini nga balasahon. So ayaw yun mong dugang-dugang sa Biblia. Kay kung ato nang dungagan, ang hampak sa Ginoo ihatag niya sa imuha. Iyang hampak idugang nato kung magdugang-dugang ta sa pulong sa iya nga propesya. Versikulo 19, and if any man shall take away, kung imo na sangkwaan ang pulong ni ini nga propesya, ang giingon sa Biblia, God shall take away his part out of the book of life. Oy, kwaon kaniya, tanggalon kaniya ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi. Kung imong kwaan, unya ang imong bahin sa siyudad nga balaan, mawala sa imuha. And from these things which are written in this book. O mao kana ang giingon sa pulong sa Biblia. So, dili ta magdugang, di po ta magkuha, kay kung magdugang ta, naihampak na idugang sa tuwa, kung atong kulangan, kwaw ng atong bahin sa ginarian sa langit, o mawala ta sa book of life. Ye shall not add unto the words which I command you, neither shall ye diminish aught from it, that ye may keep the commandments of the Lord your God, I command you. Klaro kayo, bisan pagani sa panahon pa ni Moses, gisulti na sa Ginoo. Nga dili magdugang o dili magkuha sa iyahak nga mga pulong kay mauna ang iya nga sugo. Proverbio 30, versikulo 6 o 9. Every word of God is pure. Ang pulong sa Ginoo putli. He is a shield unto them that put their trust in Him. Siya mo'y ang pulong niya mo'y atong taming.
O versikulo 6, add thou not, dili ka magdugang sa ako nga pulong, lest she prove thee, and thou be found liar. O makaplagan, hinuon ka nga usa kabawkakon. Brethren, principle number 1, sa principle number 5, dili mo pagdungagan ang pulong sa Ginoo o dili mo pagakuhaan. Mga kaigsunan, sa magbasa kita sa pulong sa Ginoo, dunay mga bahin niini nga dili nato masabtan. Kung moabot na sa ato nga pagtuon sa pagbasa nato siyang pulong nga dili nato masabtan, ato ning hinumduman ang teksto nga makita nato sa Deuteronomy chapter 29 verse 29. The secret things belongs unto the Lord our God. But those things which are revealed belong unto us and to our children forever, that they may do all the words of this law. So, ang mga tinago nga butang nga di nato masabtan, iyan na si Ginoo, di na ta maglibog-libog ana. Ang ipadayag si Ginoo, mura na ito mura na ito og alang sa atong mga kabataan, og maunay ato nga tumanon. Pero ang mga butang nga di nato masabtan, pero sa prinsipyo atong masabtan, maulang na ang atong nga buhaton. Kay naagi mga butang, nga dito na unya sa langit nato, pangayuan o explanation ng atong Ginoo og unsa kana. Sa kadapusan, mga hinigugma ko makaigsunan, mao kini ang pangutana alang sa matag usa kanato. Sa ato nga journey with God, sulod niining 40 ka mga adlaw, imo bang gituhuan sumala sa atong pagtuo ning gabiuna nga ang Biblia masabtan? Ako walay duha-duha nga ang pulong sa Dios masabtan. Bisan pa og gamay nga bata nga makahimo na siya pag-isip og unsay matarong og dautan, siya na makasabot niini. Kay ang plano sa Ginoo, ang iyang pulong masabtan sa tanan, aron ang tanan makabaton sa kaluwasan. Ang ikaduha nga pangutana mao kini. I ask Jesus to help me understand as I search the Bible some more and be equipped for service in His kingdom. Andam ba ikaw nga mangayo og tabang si Ginoo? Nga imong masabtan ang iyang pulong aron nga ikaw ma-equip, mapun-an sa kahibalo alang sa iya nga bulaton. Hinaot nga kung kay kalibog atong iampo si Ginoo nga tagaan kita niya og kaalam. Moy akong buhi nga paglaom. Kas paglakaw nato kauban sa Dios nining 40 ka mga adlaw, siya gayud magpanalangin sa matag usa. Ug karon atong iduko ang atong mga ulo sa pagampo. O Dios namo nga na ikaw sa kitasan sa mga langit, dalaygon ang imo ngalan sa walay katapusan. Nga imuhang gipadala ang imo nga pulong, gisulat sa imong mga pupita, nga kung amo kining basahon, amo kini nga masabtan. Labi na nga ang imong balaan nga pulong, imong gipadayag ang imong plano sa kaluwasan alang sa matag usa ka namo. Salamat kayo Ginoo nga masabtan namo imong nga pulong ug mahimo kini nga gabayan sa among nga kinabuhi sa matag adlaw nga magalakaw kami kauban kanimo ug siguro nga makaabot kami sa langit nun nga puloy-anan nga imong gitagana alang sa mga matarong. Salamat nga imong tubagon ang among pagampo kay amo ning ipangayo diha lamang sa gamahanan nga ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.